standard nga referensya. Entity, sir. Ang ipasabot niya sa regulation ma'am, para mahumani ma'am, para mahumani. Pamatud-an nimo nga ang Romano Katolikong Iglesia mao nang babaeng bigaon gisgutan sa Biblia. Sir, akong gipasabot, sir. Balik pa dito sa kantong ang Fourth Kingdom, sir, nagdit-dit og babaeng bigaon. Ayaw ko babaeng bigaon, wa ko supak ang Fourth Kingdom bit babaeng bigaon kay nagtuom yan nga mao nang nasod Roma kaniadto. Dili man ang Roman Catholic Church. Diha ko ni supak. No. Diha ko ni supak kung mayon kag Roman Catholic Church na ay una-una ra na nimo, madam. Una-una ra na nimo. Ikaw ka na ikaligo na kay. Kinsa man ang nagdala diri sa sir. Kinsa man ang nagdala diri sa Pilipinas. Sige daw. Sa daw? Nagdala sa Pilipinas diri sa Katolik. Sa Katoliko? Ang Espanya. Nya. Government. Nya Roman Empire na. Ang Spain magud siya, sir. Kauban na siya sa ay wala. Ayaw madam, ikaw ang nagbasa ang Roman Empire hagsa na pagka 5th century. Hagsa na ang Roman Empire. Ma'am, ikaw may nagbasa history, ma'am. Naluoy ko. Ma'am, naluoy ko nimo, ma'am. Paminaw sa ma'am, ha? Paminaw sa ma'am, ha? O siya 10 kingdoms. Kasi nag-imo nimong 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. O unsa man ang 10 kingdoms sa Roman Empire, be? Unsa man na, be? Unsa man na? Unsa na, be? Ihata sa kong 10 kingdoms sa Roman Empire. Sige daw, be. Taga-ilo ko, be. Actually, sir. Isa lagi. Taga-ilo ko standard reference nga ang Roman Empire composed of 10 kingdoms. Sige daw. Unsa rin ang yun makagaina, sir, ang Fourth Kingdom is the Roman Kingdom. Unya ang parang Fourth Dili ba? Kanang giingon nimo, madam. Ayaw ko wala. Kanang giingon nimo, madam, karon, kanang giingon nimo, madam, nga ang Roman Kingdom composed ang Roman Empire composed of 10 kingdoms. Be tagaay ko, be. Abi asa, be, asa. Asa, be. Unsang sitas nga ang Roman Empire 10 horns. Ay kanang horse, ay ma'am, kanang horse din na, ma'am. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga naay interpretasyon ang mga apostol kanang horns din ha nga gisgutan refer na sa gitawag og kingdom. Sige daw. Taga-ilo ko, sige, taga-ilo ebidensya. Abi, taga-ilo ko. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga same na sa pangunahuna ni Propeta Daniel nga kanang horse that refers to the kingdoms and not to the leaders of that empire. 10 kingdoms, sir. 10 divided by kingdoms, sir. Ay, o siya, divide kingdoms. Ayaw man ba? Dili ba? Ayaw kong tawag ka ng ano. Ayaw ko. Ilara. Ang horn, according to Propeta Daniel, kanang horn refer na sa mga pangulo anang nasura. Ang pangulo wala day kingdom? Dili, pangulo. Dili, isa ra ka kingdom na, madam. Kanang napulo ka pangulo refer na sa napulo ka persecutors. Kay kingdom sa one Roman Empire. Ayaw ma'am. Dili maka-implement ang mga colonized countries sa Roman Empire kaniadtong ilahang kaugalingong balon ilaban sa capital punishment ngano man kay ang maka-execute ng anak paminaw sa di na mao imong history, ma'am, dili na mo imong history na nimo, di na mao. Ang Roman Empire kaniadto ang mga nasod nga na-colonized sa Roman Empire kaniadto paminaw sa lagi paminaw. Di paminaw. Mali na. Wrong. Dili na mo ipangunahon na ni Propeta Daniel. Wrong na, ma'am. Ani ma'am ha. Para tawag ani mahuwasan ka ni ma'am. Book of Prophet Daniel. Unsay meaning ng horns? Paminaw sa biblical point of view, ha. Okay, Daniel chapter 7 kung tawag ining wala ko masayop. Ang kahulugan sa napulo ka sungay. Si Propeta Daniel, dili ni ako, ha. Ang kahulugan ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini gikan ni ining ginghariana usa ka gingharian. Gikan ni ining ginghariana mutungha ang napulo ka hari. Yes, sir. Gikan ining ginghariana. So isa na tubo kingdom, dili daghan. Ang kanina, sir. 10 kings. Mali ka, ma'am. Ay, ma'am, ayaw i-insist ang imong mali, ma'am. Imuhang gilubag ang kasaysayan, ma'am. Kanang giingon na
10 horns din ha nga napulo ka hari according to Prophet Daniel, refer na sa napulo ka emperador nga ni-persecute sa mga Kristiyano for the first 300 years. Mauna, madam. Ayaw paghimog imuhang story. Ayaw paghimog imuhang story. Sige, final na to. So, isa 7-Eleven eh. Madam. So, final na to nga imong pribahan nga ang babaeng bigaon mo ang Romano Katolikong Iglesia. Sumala sa Biblia standard nga referensya. Tama, ma'am? Ang atong i-prove. Ako na i-confirm. Nagdidala sa Fourth Kingdom. Ay, si Fourth Kingdom. Laking subject na po ng Fourth Kingdom ni mo eh. Nalupag na po ng imong argumento ba? Ganina, ikaw ganyan mismo nag-ingon. Madam. Ikaw ganyan mismo nag-ingon nga para mahusay taan eh, ang atong topic na lang, pamatud-an na ko nga ang babaeng bigaon mo ng Romano Katolikong Iglesia. Naabot na ba ang Fourth Kingdom? Unsa man tawag ka, madam? Oy, unsa man gimusukor ikaw dili? Mga ganyan siya, sir. Kanya naman good, sir. Ano magod siya, sir? Wala. Okay. Wala eh. Ang babae ma'am, magod siya. Please confirm, ma'am. Please confirm na lang, ma'am, sa topic, ma'am. Kaya para di na mo taas sa itong istorya, ma'am. Ang topic na to, sir. Confirm na lang, ma'am. Pribahan nimo nga ang Romano Katolikong Iglesia mauna ang babaeng bigaon nga gisgutan sa balaang kasulatan. Sumala sa Biblia sa tanong referensya. Sa Roman Kingdom. Sige, dala sa Roman Kingdom. Unsa man tawag ka, eh? Dala sa Roman Kingdom. Wala may laing Fourth Kingdom, sir. Hagba na naging Fourth Kingdom. And that Fourth Kingdom magisgutan before Christ na ana. Ana ba? Ay, kung nakabit-bit man galing sila, kanang giingon ni San Juan, nga salamat sa Ginoo nga ang gingharian sa kalibutan kani adto nahimong gingharian na sa Dios, ana ba? Okay. Ay, unya na sana. Pangutanan ako, sir. So, di ma'am, ingon ko ganina, ma'am. Kami na sa kadali. Kapila nga kingdom ang maabtan ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik. Upat. Ika-upat na kingdom yung abtan. So, Roman Kingdom, which is karong panahon na hangtod sa future. Ay, wrong? Wala na Roman Kingdom karon? Wrong? Imuha ng story. Aron? Wala yung Roman Kingdom karon, madam. Ma'am, it is a fallacy of equivocation, madam. Madam, mali ka. Ayaw i-insist ng imuhang illogical reasoning, madam. Illogical na, madam. Wala na sa kasaysayan, madam. Imuha ng story. Balik ko na po pangutana, sir, ha? Yes or no? Ay, isa, paminosa, madam. Uy, paminosa lagi. Patubagas ako, madam, ha? Patubagas ako. Patubagas ako. Madam. Patubagas ako, madam. Patubagas ako, madam. Paminawasa lagi ko lagi. Di naman ka maminaw noon. Oo. Di ba, sir? Madam, paminawsa. Paminawsa, para magkasinabot na, madam. Actually, naluoy ko si imuhang tawag ining naluoy ko si imuhang pangunahon na eh. Na ang imong pangunahon na is ang Roman Kingdom is buhi pa until now. Ay, mali. Paminawsa lagi, madam. Paminawsa. Di naman ka maminaw. Paminawsa. Kaya di ta magkasinabot lain kay paminawon ba? Ani, madam, ha? Ani, madam. Naluoy kayo ko sa imuhang tawag ining argumento, madam ba? Nga naman, tungod kay ang naa sa imong una ang dalawa nag-istorya na pud og iya o. Ayo ba paminaw sa lagi, madam. Paminaw sa madam. Kay naluoy kay ko sa imuhang tawag ining argumento, madam ba? Ang tawag ining Roman government wala na karon. Nga naman hagsa naman ang Roman Empire 5th century pa. Gi-invade sila sa mga barbarians. Mao bitaw karong panahon na wala nay emperador. Kay wala na may emperador karong panahon na, so buot ipasabot, hagsa na dili na ka makakita sa Roman Empire. Karon, pareho ba ang Roman Empire o Roman Catholic? Dili. Nga naman kay ang Roman Catholic Church, it is a Christian church founded by Christ from the 1st century AD nga gihimong state religion ni Emperor Theodosius II di adtong 381 nga sa dihang nahimong Christian nation na ang gitawag og Roman Empire. Mao na, madam. Ayaw, tanawa o. Mao ni lisod aning tawag ining makig-irgo. Di jud ako anmalon kay nakamute yung ka, madam. Dili gid, madam, kay di kita magkasinabot.
Di kita magkasinabot ani. Mo ni ilhanan ba nga kanang bitong apiki na sa gitawag og rason ba kay di na maminaw. Di na maminaw ba tanawa oh. Sige ra po sa ngisip og iya. Ha, tanaw ha. Ang mga teachers kining tawag ining naa sa libro sa kasaysayan, even kanang libro ang gipagawa sa DepEd. Nagsulti nga kanang gitawag og Roman Empire hagsa na 5th century pa. Gi-invade na sa mga barbarians. Unya himuon nimong Romano Katoliko, asa man taw ka nakakita anak madam oy. Asa man ka nakakita anang ebidensya madam maghimo nimong Romano Katoliko? wala 70x. X good. 70 good madam, 70 madam. Di gyud na madawat. Sige madam. Ani madam oh. Na ako'y tawag anong question nimo madam. Madam. Na ako'y tawag si bakwi. Si bakwi. Usa may ako bakwi on. Iyon ani mo ang 4 kingdom mo, 8 kingdom nga maabot ni Ginoong Hesus. Yes. Tinuod na. Okay. Pero dili ang 4 kingdom dili man ang Romano Katolikong Iglesia. Ang 4 kingdom dili man ang Romano Katolikong Iglesia. Kay ang Roman Empire sa panahon ana is a pagan empire, not a Christian empire. Ang imuhang gingon kagay na sir, na mali ka ma'am, na ang mali Roman ka. Kingdom. Karon gipangutana ka na po sir. Sir ana siya sir ha, tanggala ang garbo sir. Tanggala ang garbo sa kasing klase. Ikaw may na garbo ma'am. Ma'am, ikaw may na garbo ma'am. Ano man? Kay samtang mo tubag ko sige po kag yaw-yaw. Sir, ningon pa na end ang Roman Kingdom. Ipangutana ka unsa nga kingdom, ikapila nga kingdom ang maabtan ni Ginoong Hesus sa pagbalik. Ang imong gingon uyon ka nga 4th kingdom. Sa ato pa until today, hangtod sa pagbalik sa Ginoo wala laing mag-dominate nga kingdom. It's only the 4th non sequitur. Non sequitur madam. Non sequitur. Oo na madam ha. Tubagon ta ka madam ha. Madam, be professional ha. Ani madam ha, tubagon ta ka sa imuhang tawag ing damgo madam ha. Ang naabtan ni Kristo ang 4th kingdom. Before kang Kristo naa na ang 4th kingdom. Ngano man kay na-invade ang Israel, na-invade ang whole Middle East sa gitawag og Roman government o Roman Empire before pa nataw ang ato ang Ginoong Jesucristo. So nag-exist ang maong Roman Empire naa na sila religion. So dili Romano Katoliko. So mali ang imong assertion nga Romano Katoliko ang gibit nila. Disgrasya. Second argument. So uyun na siya. Sunod. Kining giingon nga tawag kining gibit-bit. Amino sa lagi mo lagi nagkapait na Ginoo madam kay di ka maminaw. Ay sa ba? Di paminaw sa ba? Paminaw ba? Unsa man ma'am, madam, tawag ka ng be professional ba? Samtang tawag ka ng naay taong nag-istorya, maghilom ka. Di ba? Teacher ba yata, di ba? Teacher ba yata niya magpakawa sa social media ba? Paminaw. Paminaw ma'am. Dili. Nga naman kay samtang tawag ano mo tubag kung musapaw ko magka. Tanawa na po di tawag di. Samtang tawag ano nagtubag ko magsapaw-sapaw ka. O sige, tagaan ta panahon mi sige. Yaw madam. Paghuman na mag-yaw-yaw, maminaw ka sa kuha. Paghuman. Kay ang yawa og si Kristo nag-istorya, naminaw mo to demonyo. Pag di ka maminaw pag-istorya ko, masalawa pa kanya. Sige. Dili. Isapa ko tungod kay tawag di ka maminaw. Kung isapaw. Tanawa na po do. Nanawa lagi. Ayaw. Lagi ka maminaw. Paglaman ka doon nagsapaw. Dili ay. Iangin pa jud ko nimo. Ayaw. Samtang nagtubag ko, paminaw sa imong mata. Di paminaw sa. Ikaw ra ma'am, rabi ma'am. Nga naman samtang nagtubag ko gipangutan-na ko nimo magsapaw-sapaw ka. Tagaan ko ning panahon nga motubag ko. Wala man tayo Dili. Ayaw pa maliktad ba? Imo nga binuhatan. O tanawa karon o. Samtang nagtubag ko di ka maminaw. Di ba? Tanawa lagi. Sige. Ano na lang ha. Paminaw ha. Okay, tubagon ako na imong gingon ha. Before ang tawag ining Roman, before si Kristo naa na ang Roman Empire. Mao ni naabtan ni Kristo. And that Roman Empire wala na Romano Katolikong Iglesia ang gibit-bit nila. Wala. Nahitabo lang nga na ay Roman Catholic Church nga gibit-bit sa Roman Empire after na kang Julian the Apostate. Nga naman kasi Julian the Apostate iyang gipangguba ang pagtuo sa mga Romano sa dihang ni daog ang Kristyanismo around 4th century after sa gitawag og Edict of Milan gipagawas ni Emperor Constantino og Emperor Licinius. Mao ti giguba ni Emperor Julian.
So para ma-affirm ang Christian faith og si Theodosius kay Kristiyano man siya, dili man siya pagano, mao nang gideclare niya nga ang whole Roman Empire sa iyang panahon mahimong state religion. Sa iyang panahon gano man kay Kristiyano man to si Emperor Theodosius, di man to tawag ining kuan. Dili man to tawag ining pagano si Emperor Theodosius kung nagbasa kag kasaysayan. Wa man kagabasa kag kasaysayan gud madam. Mo na ang imuhang tawag anang gituan kanang istorya sa imong pastoy. Oh, second argument. Karon, ang Roman Empire na Christianize siya ni adtong 381-382 AD. Before 381-82 AD ang gibit-bit officially sa mga sa gitawag og Roman Empire before Constantine, pagan religion sila. Wala sila gituuhang Kristo. Kanang giingon nimong tawag ana magbitbit og kanang unsa na kanang gitawag og pagtuo, ang ilang pagtuoan na mga pagano. Nalit na noon ko sa kung tawag na schedule. Mga pagano, nagyaw-yaw na purga. Nagyaw-yaw na purga, ayaw sa lagi paminaw sa lagi ayaw sa ba paminaw sa. Nagyaw-yaw na purga. Karon. So karon, pag-abot ni Emperor Theodosius, wala abtig og tawag anang 100 years. Wala abtig 100 years, ang nahitabo is gi-invade sila sa gitawag og mga barbarians. Gi-invade sila sa mga barbarians. So, pag-invade nila sa gitawag og mga paminaw sa ba? Paminaw sa tudluan ta ka history. Wa mo ka nagbasagod. Tudluan ta ka. So karon, gi-invade sila sa gitawag og barbarians. Paminaw sa. Di paminaw sa. Maunay issue. Ano man, maunay gitawag og issue kay ang imong una ang Roman Empire until now existido. Wrong. Mali ka. Ang naasi mo una until now ang Roman Empire existido. Wrong. Mali.